Hi, beautiful people! Hi, beautiful people! So karon nagka-decide mi maghimo mi og vlog tungod kay gi-quarantine lagi mi kay tungod sa COVID-19. Yeah. So wala man mi mga lingaw diri sa balay, testingan na lang po namo ang paghimo og video nga unsa tawag ato? Ngano kanang walay COVID? Kuan kanang unsa tawag atong ikot? Bagri? Oh, bag ray. Amo i-grade ang bag. So, maghimo mi og video nga bag raid kay mama. Yeah. So So FBI mi karon. so ang nasa kong kilid, taran! Walang iba kundi lang ako pagumangkon nga si Art Justin. Boy, ali boy, para ma-appeal ka boy. Sunod, ako ang kuya, si Imar o si J Mark. O iyahang anak na sa kwarto nagdula og ML. O last but not the least, ang among mama, Mama. si Mama Elisa. Yeah. Everybody. Everybody. So karon ato na ang sugdan ang ato ang vlog which is ang bag raid kay mama. So mama, asay mong bag. Asay mong bag. Dali sa akong kili. Bukas ano? Narat yung bag. Mauni na yung bag. Kung sa kay sulod So anak. mao ni ang bag ni mother. Yeah. Color maroon nga nay tiger print. Okay, so magsugod na ta og bag raid sa amo ang mama. So nara ang bag sa mong mama nga murag puno kayo tungod sa yung mga tungod kay nag-effort siya ani. Pag ingon na mga mag-bag raid, nag-ready siya daan siyang bag. Pero lang siya dugang ani wala. So ato nang abrihan. Abri na. Uy, sulod. So, sige. Ay pinakauna nga ay sulod sa bag ni Mother Earth. Sudlay. Oh, catch ma. Sunod. Sunod. Oh, mausik. Tisas. Pulbos foundation. Wala ko katuo. Di ko katuo nga. Condition mo Di ko katuo nga foundation ako. Di mo na kuhan kay powder mo na ako ng kuhan. Ah! Sunod. Sa mani oy. Shave. Shaveless anti-perspirant deodorant. Okay nga ni pa day. Dito sa ubos. Sunod. Charan! Rubbing Green Cross. ethyl Panang alcohol para sa COVID-19. Iwas virus. Sunod! Charan! Payong. So, akong mama, ready kayo kung mag-ulan o mag-init, na-shake payong. Pura sa galakaw, di ra ba? Aw, galakaw di ay. Sunod! Charan! Towel. Anong towel ka ma? Sipunon. Sipunon. Ay, okay. Kami nga pamilya, mga guys. Ay, mga everyone, mga every tao, every there. Mga everything. Mga kwan mi. Allergy mi og abog. So, grabe ka, si tawag na, grabe ka sensitive kunuhay sa abog. Sunod! Ano nga na-share akong mama sa yung bag. Oh my God. Doon saan ni mama? Ano man? Paswerte daw ko no. So katong naay mga pampaswerte sa inyong mga bag po, palihog po gawas o share kung unsa na. Comment down below. Sunod, pag hindi mo nga ballpen ako pag ballpen nga ako ang ballpen dili ni iya ha. Ha? Pero yan gisulod gyapon siyang bag. Ayo man yun. Sunod. Suki card. Suki card sa Gaisano pa rin ako. Sunod. Oh. Sunod. Charan! Magsipon. Tungod kay sipunon man may Vicks para sa sipon. Para sa sipon, may bakes me. Sunod! Manguan sa kuha kay Murag. Murag ka gisulod. Unsa man ni? Santo ninyo. Unsa ni kanang Santo Niño? Santo Niño de Cebu bless us. Ay, kanang murag, unsa tawag ani gani? Kuhan, medalyon. Oh, medalyon sa Santo Niño. Yan, ano sa iya. Sunod! Nail cutter. So, dili uso ang paako ko. Nail cutter. Sunod. Tadan! Kung ako nag-expect ani nga nani sa bag. Bible. Kabasa ka Bible ma? Sunod. Tadan! Ingon si Mama permanente daw yun is nasa iya ang bag. Rosariohan. Basta itong kuhan medalyon. Oh, kauban daw ito yung medallion. Sunod! Sudan! Pitaka! Uy, pareho silang color. Atong i-check ang pitaka. Gunit sa mga. Dili naman guna. I-check na to ang pitaka sa mama kung nabay sulod o wala. Tadadang! Ay. Sige. Nashay! Nashay, kuan. Sabi na Basta sa utang. Nashay ATM. ATM, di ba?
ATM. Yeah. Ikaw na i-arrange niya. Sunod. Ay, nanak ko na kay ko na. Mga ko na sa ibon. Mga ID. Yeah. Okay naman din na ID. Nilain dere. Ay, nanak Lydia. Happy naman din na. Oh, na picture o resibo na. Picture. Tigwa pa babi? Ah, marang naong kay. Mura to. Oh, cash. Pero wala naklaro ang cash. Ay, pagawas kay. Yeah, na cash akong mama. At least dili zero, di ba? Dali. Dayo, na pa. ID. Kisa man yung kagawad yun. Mga ID gapon. O ATM isa. Oh, daghan kay ATM. Ay, duha daw. Daghan kay ATM akong mama. Ay, sulod. Ah, karaan daw yung ATM. So, be, mura to ang sulod sa isa kapitaka. Naka isa kapitaka? Pero, Ang gawi ba daghan kay pitaka, boy? Ay, nara. Mone, kani ang pinakadaghan og sulod. Tadaan! 50 million pesos! Diba? Oh, napa? Tadaan! 20 pesos! Og, sinsilyo yun. Tadaan! Oh, diba? At least dili zero na. Kag sinsilyo na ko man. taka mo. Oh, napailain. Sabi, sukutin kang mama sa akong vlog. Ay, di sa senior. Man, ID sa senior. Senior na gila kong mama bay, pero dili daw halata. Mura pag 25. Ah! Senior citizen. Sa ibalik mo. Sunod. Uy, naglibra siya kong mama. Ano sa? Isunod. Tadaan! Clay blush. Nako'y baligyan eh. Basta gusto mo mapalit. Clay blush. Para ni sa inyong blush. On. Tadaan! So ako mamahilig kay mangilay kay wala siya kilay. Tulo ra ka strand. Napay ID para sa senior citizen. Uy, mama! Akong lipstick. Nasa iyang bag akong lipstick. Wala na? Uy. Sunod. Voters ID. Og, nasa iyang bag akong picture katong gamay pa ko. O, di ba? I'm so cute. Kabalo na mo, asagikan ako ang pangalan. Okay lang ninyo. Picture. Thank you. Wala naman? Ano mo? No more na. So, ingato ra kadali ang atong vlog. Ma, unsa man unsa man imong maingon para sa imong mga viewers? Kay mananawi mo ang mga imong mga igsoon, imong mga best friend, imong mga silingan sa una, ito sa minsa pilit sa imo. Oh. Unsa imong mga ikiingon? Sa imong mga igsoon na nasa Davao. Mga kaigsuunan. Tanaw diri, ma. Kamikuhan. Oh, diri ma. Para na Kamikuhan. Eh. Sa Oy, pag- subscribing vlog ni Jimelina. Bastos. Bastos ga. Asan to bangko? Muingkod na ko kay kapoy na kay Lord. Gina man unsa pa may kaingon? Dili man good kay COVID-19 ba karon imo maigsoon sa Davao. Mong mga silingan sa kuan, mga best friend, mga pagumangkon sa himuog. Oy, amping mo di ah. Panghugas yun permis sa kamot. Gamit pag-ayo mo sa alcohol, sa sabon, nga safeguard, or bioderm. Muna inyong buhaton. Ay mo sige glag-lag, puyo mo sa balay. Quarantine mo sa inyong kagalingon. Mo na lang. Oh, unsa may mga maingon nga naman kay rosaryohan sa imong basong Bible. Tani, og magkuan ko, magbiyahe ko ni agad ni Pierre magkuan. Di na ni makawala sa akong bag. Permanente kini. Ug katong medalyon mo to. Mo ni permanente ni sa akong bag. Kani siya. Oh, kaning Bible ko disa. Kaning Bible karon pa ni nako nasulod. Mama. Kani pero ang Bible ni kani sa akong bag bitaw. Joke din na. Kani ni cutter para ni sa akong kuko. Lisod ko. Kani kanang payong permanente kini sa akong bag. Ako imong sukikan. Okay card nako. Privilege. O kani, butang ko ni, kanikitaan ko ni sa dagat. Kaning bags ni ani permis akong bagi hapon. Kani siya, para ni pagwapa. Sana all guwapa. Kani, ni ani permis akong bag, ay abog. Hasta ni, payong. Unya, kani, ni apod ni, kani, may tono ni permanente. Kani, asam ni, wala na. Just bangak. Tambol pen, kay magkuan. Na, Kon. Kita siya pirmahan. naipirmahan, na ballpen dito, mangita sa laing tao. Okay na, amping! Pabagin ko na human. So, ito lang para karon nga video. I hope you guys. I hope nag-enjoy mo bisan nga ito lang ka mubo o bisan mo gibuhat ang mga akong pag-umangkon. Audience lang sa tapad. Tapos, yeah. Tapos, Ano oh, sabi ang kaya? dahil man.
Boy, tana boy. Hi, Ako din pag umangkon si Buy Buy, anak niya. Killjoy kayo. Dula pa ML more. 5 mil pa oh. Kaon pa more. Okay, bye-bye yo guys. Thank you sa tanan. Amping lagi sa COVID. Amping sa COVID. Okay, amping dam kuno mo sa COVID. Sa tanan nga, Tanan kuan. mga kahigalaan. Kaya ang tibok ng Pilipinas affected, so tanan ta mag-amping. I-quarantine na lang nato itong mga kagulingan sa itong mga balay. O mag-ampo ta and magsalay ta sa Ginoo. Wala may tabo sa tuang nga bisan unsa. Thank you, Lord. So, sige, bye-bye everyone. Thank you sa pagtanong. Enjoy.